Asa naman ni diri ah? Boss, maunang planeta na Earth. Maunay lugar sa mga tao. Sakto, boss. Murag ayos na diri oh, murag peaceful. Mingaw kayo diri, boss. Maunay sa kopon na to, boy. Kana, boss. Maunay tao, boy. Mauna, boss. Yuti ag trip ni mga bataa di o nagunsa man mo diri. Kapangit man di ay. Nawayon to kay ning gamaya ni o. Utro pod ba yang dagway o. Unsay bata? Kita ka ni? Bitidyo karon. Isog kayo murgyog dako. Nagunsa di mo diri. Naami diri para sa kupo na mo ang planeta. Sa kupo ng planeta. Nangabuang naman siguro mo. Wa kakaila sa mo ah. Tuntong jud kayo. Unsa ano ka pagkaila sa inyo ha? Karon pa mo ko kakita sa inyo ha. Kinsa di mo? Mga diwindi me. Diwindi sa inyong kagaral. Tanawa po ko na inyong gikalo-kalo. Silupin na na. Di man nana ang kalo sa diwindi. Ikato mang talinis-talinis. Sigang ng mata ni mo. Alangan labonon man. Sabi mo rin isog doon kayo na inyong gitira ba? Nasubraan na mo. Panguli mo dito. Boss, di mo to sa ato ah. Sampuli good boy. Di jud ka mo to sa mo ah ha. Uy! Kabuan ni mo. Mutuon ako mo to. Sige mo kami magbaki-buang nga ka. Hadlok man dahil ka sa mo ah. Mahimong ta ka baki ba? Ayaw mo ana. At saan dito yun ninyo dari ah? Ganahan mi an yung lugar kay peaceful kaayo. Maulang sa kupo na mo ni. Sus, Ginoo. Peaceful lagi. Pero magmahay di mo sa kupo ninyo ni. Ganong man? Kagwapo dire. Sus, gwapo lagi pero ang bugas astang mahala. Iya man dahil kilong bugas re. 65. Hala po na oy. Unya ang kilo sa mais. Tag 48. Unya, ganahan pa mo. Na, tag-G's naman ganyan ang sako sa mua. Na, may pa sa inyo, yahaya din ninyo oy. Grabe kurakot naman dire sa inyo ha. Og sa kupo ninyo ni among planeta, pas mo gilabas ninyong duha. Bus, murag alanganin man. Unya, sari ba ato na ni? Bus, kabalo na ko. Sa lain lugar ta magpalit pasin brato. Na, impas gid mo sa lain mo palit. Mahal kayong pliti diri, magpadungog yung 5. What? Ha? Pangita din yung planeta oy. Murag siya oh. Hangit bitaw kang buang nga ka, basig lumsan ta ka ng silupin na sa imong ulo. Histing eh. Kaya mahimong kita kang baki karon. Sus, wa pa lang lagi mo power mga diwindiha mo, ipang ugbok yuta mo. Unya, kusog ang wifi dire. Na, wifi, nagkamang ang wifi diri, sige pa yung gawala ang net. Wa may pulo sa inyong lugar oy. May kuryente dire. Na pero sige, burnout. Bus, mali atong napili nga planeta. Ano magpili sunod? Abi na ako gwapo ni nga planeta. Kasi gwapo. Nga ako may pinakagwapo dito eh. Gwapo, saba diya, iugbok kung tika. Bus, mamalik na lang ta. Kay way ayo dire. May pa. Dito na lang ta sa ato ah. Pre wifi pa ta. Sus, naaraman din na. Lakaw na, uli na mo. Ay na magbalik diri ah. Dili na may mabalik diri ah kay pangit niyo planeta. Uli lagi mo.